munay klaro nga nagsaulog sa Pasko kinang gisugo ta sa di kanang gisog mao'y gisugos kanang gisugos Ginoo. Lucas 2:40-41. Exodo 12:14 hangtod 48. Exodo 12:14 hangtod sa 48. Kana mo'y gisugo sa Dios isip pagsaulog diha sa panahon sa Pasko, pag-celebrar, sacrifice. Sa matag tuig, magbantay sa panahon sa pagsaulog, Exodo 13:10. Ikaduha, unsa mang pagkuha nga gisugo sa Dios nga tinuod ug hingpit. Unsa mang Paskuha nga gisaulog nga gisugo sa Dios nga tinuod og hingpit nga makpahimuot kaniya.